Hi guys! Welcome back again sa aming YouTube channel. So, kamusta guys? Karon ako nagpakita o balik kay kuan. 4 days jud kong kuan guys, galain ng lawas. Nagsugod to atong Monday, taman gahapon. Karon na jud ko nakabaro guys. Karon ako nakakuan. Adto og merkado kay grabe jud ang lawas guys. Sugod atong Monday, then atong Tuesday. Grabe. Ito jud nagsugod ng murag halos din ako kabaro guys kay kuan ning sabay ang akong hyperacidity o akong UTI o dysmenorrhea. Grabe di jud lalim guys. Nilaban ra jud ko diring dapita guys ba. Kung gihigda ra jud kog taman, gihilaka ra kog taman, gatuwad-tuwad na kog taman, sa unsang posisyon gatuwad-tuwad na ko guys kay perte gadyang sakita. Then sinunoy guys, wala ka jud tug atong Martes sa gabi kay sige ra siya hapuhap sa akong kuan diring batang. Sa akong DTI, grabe. Kuan jud siya guys, sabay jud sa akong dysmenorrhea. Pati ang hyperacidity. So karon naman po ni siya guys kay atong niagi di man siya kaayo. Ang UTI mo sabay siya mga 1 day ra man jud na siya. First day na of menstruation na ako. Karon grabe jud guys. Antod galing karon murag sakit-sakit pa jud siya. Pero nadadara nakabarog na ko ni adto na kuan. Ni adto na jud ko merkado guys kay way sudan lagi. Wala pa nag-subscribe sa among YouTube channel guys. Sa bag-o pa na tan-aw karon sa among YouTube channel nga wala pa nag-click sa subscribe button. Please subscribe guys. I-click na pud ang notification bell para ma-update mo guys kung may bag-o nga upload nga videos. So ato guys, nag-andam na ko og kuan kanihapon. Kuan nang palit ko ganina og bulinaw butangan ako siya og egg. Ako ra karon ang manihapon guys kay si Nonoy. Nag-chat siya nga overtime daw siya, tama siya alas 8. Dili naman na siya mukaon guys og kuan na iniguli niya kay usog naman na siya siguro kay naman na siya panihapon dadto. So taud-taud guys magsugod ta og luto. Bakulo na natin itlog. Wala kabuk itlog atong ibutang guys kay medyo gamay-gamay raman yung bulinaw. Bali 1/4 ra kung di palit guys kay mong gyapon di mahurot na sayang raman gud. Matig asin. Mamay ra guys kay ang akong UTI lagi. Grabe jud guys, jud lalim og kanang dysmenorrhea niya. Kasabay ang hyperacidity og kanang UTI. Grabe jud guys. Ang mata jud atong tayo mo guys, maga jud hinilak. Dan ako karon guys og PBA. Daog og Inlix. Pancho ko anong PBA guys. Yan ang San Miguel. San Miguel team. So butang na nato guys. Ano siya gipato ganina guys kay kuan. Yun nagibutang sa things I love to do. Nothing but
A few moments later. Apunta guys. Ingaw ta daring dapita. Yan, tara isa. Tanaw na ko PBE guys. Gamay kaya mong TV. Guys, gamay na di ang luto guys. Ay. Tara ang kanon. Oh. Wala na siya guys. Wala ko nagdungaw og balik kay sayang mahurot. Wala na siya. Much later. Hi guys, sumantag kaon guys. Welcome back. Nabusog ko buya guys. So, anhira lang taman siguro akong vlog for today, for this hapon. For this hapon. Anhira taman guys. Salamat, daghang salamat sa inyong pagtanaw. So, wala pa nag-subscribe, please subscribe guys, like and share. So, share na po din guys. So, ganahan mo mag-share o comment.